Good morning, guys! Good morning! Agay! Good morning, Doy! Good morning! Today is September 29 and it's our 5th wedding anniversary. Mupo di among purpose sa among trip kay it's our anniversary. Mag-celebrate. Anniversary, Doy! You know! Ano lang? Ano na yung reaction? Happy anniversary ba? So, sa oras na? 8:20 something na. And mogawas me kay para mamahaw. And you're coming with us. Char lang. Pakita din ako sa inyo ang among silingan. Muna ako ang ginaingon tong previous na vlog na tepa. Silingan na mo si La Carmela. Mo ni siya, guys. Oh. Muna siya ang among view. Nahihayhayan sa gawas. Silingan na kay namo sila Carmela. So yun, sige. Mamahaw sa amin, ha? Sige, bye! At bang na kayo may police station. So, safe-wise. Bilang sa... Tapos, near pa yun at 7-Eleven. May convenience store. May tapaking. Tapos, few steps lang. Beachfront na. Ilang sa... para mag-breakfast and meron na namang nag-offer sa amin ng free dinner sa Crown Regency. Is this legit, guys? Kasi it said na free dinner tapos meron pang free tour tapos no need daw for us to bring money kasi free nga yung dinner tapos free rin yung tour. Ay, nako, baka ma-scam na naman tayo nito. So, let's see kung ano. Research muna namin. Kasi, ewan ko ba. So, nandito na yung food namin. Fish and longganisa. Kain muna kami, guys. Balik sa amin sa room. And, na-research yun ni Doy. So, kung sa gito doy, scam or not? Scam. Atik. Why? There's no such thing as free. So, pag ato ni mo dito, nakabasa ko isa ka vlog. Vlog. Pakaunon mo. Free yun ang free. Itapok ta meal. Na free yun ang buffet. Free ang buffet. Kaon ka. Tapos, pag human mo kaon, duulon kay isa ka babae. Dayon, magpa-istorya siya nga inani, ay offer. Nagabiyahe ba mo? Asa mo nagabiyahe? Info such that, info nga ingon ana ba? Ngayon na siya info nga ingon ana, mga mutana. Tapos, kuwarang kag figures. Inani, ma'am. Sige, to make the story short. Offeran kanila og membership sa ilang hotel. Nilang hotel was cost about, bila to? 10,000 man siguro. Yeah, tagaan ka itong membership. So, daghan na yung mga kuan. Yeah. Mga hanash. So, ang kuan na ito, ang pulot dulo, pakuha ang kag membership sa ilang hotel. Which cost? Bata ko man to, bako mo itong cost ato. Nang magtanaw kay, daghan mo kay figures, gipang butang tong nag-vlog. So. Pero okay daw gyapon ilang hotel, pwede ko di gyapon mo tayong ingon, pero di lang daw. Ay, wala siya nag-expect besh na watay budget, no? Niya kay na naglaag na ta din na way kwartahay. Siyempre kay turista man, nagunauna gito siya nga natay kwarta. So yang plano. Ay, na wrong siya. Gani. Nya. Wrong number. Nag-ato naman to diri para maglingaw. Oo. Tapos wala ato diri para maggasto, di ba? Yes. So we're on a budget. So kato scam to siya. There's no such thing as free meal.
So, yun. Marketing strategy to nila. Pero gani, kuan mo kay mo free to? good, free buffet, what is Tungod free ana. lunch, free dinner, so wala bitag na. Kato siya, warag nang mission to siya. Sige go, muna to siya. So, So, gikan wala, balik tong isa man good, yung nauna, nag-confirm me kasi wala po mi nag-research lagi. Oo. Nag-confirm Wala po me. nag-research. Then nagpag-research na mo, yun, na-discover doon na scam nga. Hinay-hinay lang. Oo. Pag abot nyo sa kuan, kalibo hinay-hinay lang gid mo anang mag-ingon og free. Offers, mga offers, free, research good as ani-ani in nga, research good. kuan, hotel. So ayun, i-cancel na namo, then gi-block na ko ang number para di na ko nila makontak. Na-scam ang scammer. Scammer po ta ka, wata disipot. Di naman ta mo. Lagi, so, yun lang. Taas na kayong hanash niya. Wala pa tayong mga view ng mga vlog. Sige, babush. Bye-bye. See you later. Station 2. Doon nagstay si anak kay o si Antlix. Okay. Baktas besh! Init kayo! Pero okay lang. Alangan namang magsakay ka din. Daghan man kay usa to gade contractors no, maingon man sila og island hopping ma'am sir, tubagon po di mo tubagon po di mo at dogon sticks. May one take one. Ano yung resulta sa wa pa kapaniud to guys. Maniyog to lang yung lain na ginang gibahatin na. Yan to eat na. Hi Doy. Hi. Let's see. Buy one get one
200 pesos na yun. 200 pesos with drinks na. Yeah. Char lang. You know guys, nag-post ko og picture, nag-post ko og selfie sa Instagram. I-insert na ko ang picture. Unya, nag-message, nag-comment ang taga Island Churros Boracay. Na ako'y free churro once I order dito sa ilaha. Goodness. Nag-selfie lang, nagka-churros na. I love it here. I love Boracay. Daghay freebies. Sige, tanahon na to kay basig scam na pod. Dili siguro ay, dili ay. I hope not. Sige, go. Boom, ubos. Grabe, bensi. Bakta sa may sulod-sulod og mga kanto, mga streets. Ya diri ami napadpad. So ayun, nagpaluto mi og fresh na seafoods. Labi kaayo. Patay kami video eh. Ito po. Video mo muna yung buhay. Tapos angat natin. Opo. Thank you! Tapos, dali na mo gipaluto guys sa Aquafresh Boracay. Sa muna to. Busog na kayo mi. Pabalik na pod mi sa hotel. Kunya, baklas na pod. Asa na puntaan. Layo kaayo. Good luck na lang sa amo. Sakit kaya pa mga tiing. Sagasa na mi lusot-lusot lang. So, I guess, iyan na ako ang vlog. Kaya murag taas na kaayo ni. Magkabuang na po ni kay dito. So, thank you kaayo guys. Good night. Bye-bye. Night. Bye.